Apo, balihog ko og kuan be. Timplahera ko og kape kay gitugnaw man ko. Sama po ni ako kusog man po ulan. Balihog ko apo, timplahe ko og kape. Ulo, kaday lang luha. Unsa man nimo nga kapilo? Ay basag unsa ra, basta kay kadang paiton nga kape. Mao na akong ganahan. O sige lo, kaday lang lo. O sige apo, mapaabot ako din sa labisa. Ayaw kay dugaya ha. Ulo. Ulo, nari mong kapilo. Ay salamat apo, dagang salamat to. Makainom na gyud kog kape karon. Unsa man pud gawa may undang atong ulan karong panahon na. Unsa ba di mo kape apo nga? Grabe ba ni inita? Ay lisod pud luog magkape tag bugnaw lo. Dili man na siya kape kung bugnaw. Ay pwede ramang god na imong butangan gamay og tubig kay para dili kayo sakit ako alingagngag. Inay na man dyan na siya luang kapilo init. O niya unsaon man ako na ako ni pabugnawon karon. O inay na ginalo pagbugnaon nimo. Nahala sige. Ako na lang ni pabugnawon akong hikmanan panon sani huyopon. O sige luha di sa kalo kay mulakaw sa kulo. O asa naman po kapadong apo. Baitos ako sa unahan lo, magdula sa ko dito ko ano. ML. Ay, ngano dito pa magdula sa unahan ng ML? Kung dire na lang dai. Dito man lo, kaya na may connection dito sa wifi ro. Dire, may connection sa wifi. Sana all. Nahala sige, aya pagdugay dito ha kay. Gabi na sa taon. O sige lo, di ka nakalo. O sige, salamat yan yung kape. Ay, mukaon akong dagang salamat sa nagtimpla sa akong kape do. Mukaon tag biskuit ani may dalang. Kuan, maunan-unan pa. Ako din ito sto ning akong kuan biskuit kay. Alas so daning tiguan ta wala man tay ngipon ani. Oh. Bay na lang ba? Humok atong pagkaon ning biskuit nato. Lo, mulakaw ko lo. Oy, asa na mapug ka ha? May ko sa ila tita lo kay magdula po mi dito lo o kuan lo. O sa man imong buhaton dito inday? Nga gabi naman. Kuan lo. Sakti lang lo, dali raman ko mo balik. Nahala sige inday, ay pagpalabig gabi ha? O sige lo, ay ito na ko lo ha. Oh, sige. Ay, gano'n mo bagit tumutan ang mga bata nga mulakaw. Oy, nga naman di ako tugutan. Nagkabalubaya ka, kung sa gagawan. O mga panghilantan to sila, o saan ba natin na karon? Ay, soos kanimo. Pasag di ay na, mga tiguang na sila. Bitaw ha? Kana imong istorya nga mga tiguang. Mga unsa kay na imong apo. Bantay ka sa ako. Ay sus, ka problema bago di mo anak. Ay nang problema ha. Nangaon sa mo din ma? Pa? Nganong dako man yung matingog. Ay sus, ang imong idahan ba? Ay nagyaw-yaw kay ako tugutan ang mga bata nga. Bago sa gawas. Kadali ra ba kuno to sila? Mao ba? O abi pala ko nangaon sa namo din hi. Ay sus, maura goda siya. Ay nahala sige. Mula kaunat ko. Pagpadayon na nagkape din ha. Sige. Mas maayo pa mula kauna ka kay wala tayo suwan niyang hapon. Pagpatok sila dito. Pa? Wala kawin ako pa. Ito na ako merkado. Mangita ko mga pag-grocery na to dito. Sige anak.
Amping ka dito, amping. Lami man po dyan yung kape no nga. Itom ba? Mawagin akong paborito ng kape nga itom. Kay, musod yun sa imong galamhan ang iyang lasa. No? Lami kayo ang kape. Kalang uban nga kape, di ko ganahan yun. Kay, kabuhion ta. Maayon ka anit kay, nabuotan ang akong apo. Adi sagot siya nga, patimplahon akong kape. Usahay po na batong bata, mutulibagbag po gyapon. Mosagot usahay dili. Lami kaya akong kape din he. Oh. Ato dayon og sagudan og kuan. Biscuit. Oh. Yeah. Lami kaya tong tiyam-tiyam no. Pa. May hapon pa. Oy, anak. Naabot ka na di ay. Kumusta man imong trabaho? Oh, okay naman pa. Ang akong sawa pa. Nilakaw man to siya. Tumakot pa doon pa. Naingon man to siya nga. Muadto ko na sa merkado kay mupalit siya og mga kalan nato. Amo ba? Wa man to siya na istorya sa ako. Pasag dihira to eh. Kay kanang mga asawa. Kung unsay makita na sa merkado, gusto ba nilang paliton balikon dayon. Ngana na sila. Mo lang kita. Ego na lang kita pagpangatol sa atong mga OR eh. May gani ka nga napakay buhok sa imong oo. Ako gid ani, anawa lagid kay buhok. Nagsinaw lang ni ako agtang. Di ana mo ginapakay. Medyo idad-idara ng pungka. Mo apod laki. Dahala sige pag-ilis na dito kay aron nga makapahuway ka. Kabalo ko gikapoy ka sa mong trabaho. Sige pa, mag-ilis na ko. Og na ko pa kung yabot na si ang asawa na ko. Wala problema, sige. Nunta ka. Hoy, nakabantay ka sa imong anak. Gano man di ay? Mura man to. Inamuha man to yung daon. Wala ba ka ito siya nakainom? Sa? Wala man ko kabantay. Tanawa na ko to yung daon ko. Wala man ka ato. Basta nakainom to. O niyang taon-taon. Naanapoy na akong gumot sa atong panimayaan eh. Ay kabala ka anak kay kanak kong anak. O anay problema eh. Matog na siya makainom na siya. Okay daw ha. Tarong-tarong na kita agad. Ay matog na lagi na eh. Ay kabala ka. Abay pahinoon, imo kong sabayan diri kape para na ko'y ka-istorya. Ay dili ka. Adagan pa ko'y trabaho dito sa unahan. Diya ka na. Ay bahala ka na eh. Mga piko din ako. Hi guys, kumusta amigos, amigas? Miguel shoutout sa inyong lahat no? Atong mga Bisaya nga kapamilya dia sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout sa inyong tanan og sa atong mga kapamilya na nasa ibang bansa. So, Miguel shoutout og lahos ta sa laing planeta. Oh. Kumusta mga amigos, amigas? Sana nasa mabuting kalagayan ka no? O ayaw kalimut sa pag-subscribe o pagpindot sa bell para updated mo sa atong mga bagong mga drama nato. Og daghang kay salamat sa iyong mga suporta. God bless us all.